Hello mga kabady, kaunta kabady, lato, kilaw tag lato kabady, ni saging, ni sausawan to. Pus antog limonsito, lami kayo ni. Ano sili, pus antog sili. Kilikot siya ko di. Sausawan to sa lato, kinilaw nga lato. Di pa tamo kaon mo preset ha. Salamat yung Lord sa grasya karong puntaga Lord niya natin tamo kaayo na magpalagsig sa kapalaw kinarang ipakayo po kanimo. Amen. Inom tag tubig daan. Dami kayo ni mga kabdi. Lato. Para sa bahaw. Okay. Ambil kayo ng lato. Nakabali. Gumbay. Saging pinrito. Dami kayo ni Idol. Kumbate ka ba di? Manahaw kaon ka ba di? Salamat sa pagtanaw. Bahabayu.